Maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa santos nga mga anghel nga magbalantay. Our guardian angels. Diyan ning santos nga misa, pasalamatan nato ang Ginoo nga iya kitang gitagaan og tagsa-tagsa nga mga magbalantay aron padayon nga mag-amping kanato o magpahinumdum kanato sa iyang dako nga paghigugma. Padayon kitang mag-ampo dinhi sa atong syudad nga unta ilikay kita nining pandemic. O ingon man usab panalanginan ang atong mga leader sa syudad nga giyahan sila kanunay diha sa pagsagubang niining krisis nga atong giatubang karon. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron kita maandam sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dalon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, tungod sa imong dili kagasoy nga pagamuma, imong gipadala ang imong mga anghel aron pagbantay kanamo. Itugot nga kaming nangamuyo kanimo, mapadalipdan unta nila sa kanunay, ug maglipay sa pagpakiguban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Job. Job, nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakasugo ka na ba sa kaadlawon aron kini mo banag-banag? Og nakapakurog sa mga dautan aron sila manggula sa ilang mga taguanan? Ang kahayag sa adlaw mo padayag sa kabungturan
ug kawalugan sama sa pinilian sa biste. Sulaw ra kaayo sa mga dautan ang kahayag sa adlaw, ug kini maoy makapugong kanila pagbuhat og dautan. Nakaadto ka na ba sa mga tuburan sa kahiladman sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilawom sa dagat? May nagtultol ba kanimo sa mga ganghaan nga nag-ali sa kalibutan sa mga patay? Nasayod ka ba sa gidakon sa kalibutan? Tubaga ako kung nasayod ka. Nahibalo ka ba diin gikan ang kahayag o ang kangitngit? Kabutan mo ba sila asa sila kutob o makapabalik ka ba kanila? Walay duha-duha makahimo ka niini kay tigulang ka naman kaayo, ug natawo ka na sa dihang gibuhat ang kalibutan. Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang Ginoo. Busa unsa may akong itubag, dili na ako mangahas pagsulti bisag unsa. Naghinubra na ang akong gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw ano sa ako mulingkod ug ano sa amo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa. Sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu. Sa imong presensya asa man ako makakagiw. Kung masaka ako sa kalangitan, tua ikaw dito. Kung mosalom ako sa kahiladman sa kalibutan, tua ikaw dito. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kung mulupad ako sa mga pako sa kaadlawon, kung muadto ako sa kinalay-ang kautlanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot mag-agak kanako, ang imong tuong kamot hugot nga maggunit kanako. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sa tinuoray gihulma mo ang akong kaugalingon. Gibuhat mo ako didto sa taguangkang sa akong inahan. Nagpasalamat ako kanimo tungod sa imong makahadlok og katingalahang mga pagbuhat kanako. Kahibulungan gayud ang imong mga buhat. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanina Kinatlogikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Lucas. mayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo, Corazin, ug pagka makalilisang usab sa mahitabo kanimo, Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diya kaninyo, nangahimo pa dito sa Tiro o sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao dito og nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako og nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa unya sa Tiro og sa Sidon kay kaninyo.
Ug mahitungod kanimo Kapernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit. Apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Unya mingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mayong buntag kaninyong tanan. Sa gagmay pami, ug magabii na gani, unya kanang matug na ka og kaihion, nga mugawas ka sa kwarto nga ngit-ngit, usahay ang mga bata mahadlok gani, dili na lang mangihi. Muna nga si mama kaniadto, muingon namo nga, ayaw mo og kahadlok, no? Kay uban kaninyo kanunay ang inyong guardian angel, no? So diya sa kangit-ngit, intawon ang bata bisan kung mahadlok, mawa na lang ang iyang kahadlok nga naman kay naay nag-uban nga guardian angel. Mga kaigsunan, karong adlaw ang simbahan naghandom nining pangilin sa mga santos nga anghel magbalantay. Sa Griego nga pinulungan, ang pulong nga anghel ang iyang bot ipasabot messenger. Nga bot ingnon, sila mga binuhat sa Dios nga mga espirituhanon o gitahasan sa Dios aron pagbantay kanato. Sila kadtong giingon diya sa atong kredo, sa atong pagtuo, mga binuhat sa Dios nga dili nato makita. Apan aniya nagauban kanato. Nagsugod kining devotion sa anghel nga magbalantay sa panahon sa kitawag nato pagsugod sa mga monasteryo, no? The age of monasticism, ipangunahan ni Saint Benedict. Unya, this devotion flourished o naapil na kini sa atong liturhiya ang pagsaulog sa ilang kananaang fiesta diha sa kananaang 16th century. So, mga kaigsunan, ang atong mga kaanghelesan nga magbalantay, nagpahinumdom kanato diha sa atong padayon nga pagpangaliya sa Dios sama sa atong gitubag diha sa atong salmo responsoryo. Agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Ang mga anghel nag-agak kanato. Sila ang gipadala sa Dios aron padayon nga mag-aga kanato ug maggiya kanato ngadto sa dalan sa kaluwasan. Ginaingon nga our guardian angels protects us from evil and from all dangers. Muna ang tingali halos kitang tanan, the first prayer tingali nga atong na-memorize sa gagmay pata, mao nang gitudlo sa atong mga ginikanan, angel of God. No? But kung mupalawong pata sa atong pamalandong mga kaigsunan, actually ang presensya sa mga anghel nagpahinumdum kanato sa padayon nga presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, nga siya gayud ang Emmanuel. Diha nining paghandom nato sa ilang kapistahan,
kita gipahinumduman sa atong simbahan. Una, unsa kadako ang paghigugma sa Dios alang kanatong tanan. Dili lang para sa kinatibuk-an nga katawhan, but even as individuals. No? Nga sa kada usa kanato ang Dios nag-amuma, ang Dios nagpangga. O kining mga anghel mao ang nagrepresentar, nagpahinumdum kanato nga yes, God continues to love us as individual persons, not as a general or not as a humanity. Ang Dios padayon nga nagpangga kanato. Mao na nga kanang mga tao nga dunay mga guardian, munang mga tao lang ang mga gitawag nato VIP. Dunay bodyguard kanunay, no? Sila lang katong mga di gani ka presidente, no? Dagko nga mga pagkatao nga kinahanglan panalipdan gayon. Now, can you imagine? No? Unsa sabta ka VIP sa mata sa atong Ginoo nga iya mantang gitagaan og tagsa-tagsa nga mga magbalantay nga anghel. Diya sa basahon sa Exodo Kapitulo 23, versikulo 20, ang Ginoo nag-ingon, "Panahaon ko ang usa ka anghel aron maguna og manalipod kaninyo diha sa dalan og mugiya kaninyo ngadto sa dapit nga akong giandam." No? Ang Dios mismo mo'y nagpasalig kanato. Ako magabutang kaninyo og magbalantay aron maggiya kaninyo. Ikaduha nga pamalandong nga kaigsunan mao nga ang presensya sa mga anghel usab naga-impluwensya diya sa atong moral decisions. Sa panahon nga kita maglisod sa atong mga desisyon, sa panahon nga doon na kita pilian kung unsay makaayo kanato o unsay dili makaayo, ang presensya sa mga anghel usab nagpahinumdum kanato sa tingog sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa nga mga konsensya. Ingon pa, mura ko ni sila og muhagaw-haw kanato, no? They speak through our conscience, no? And in order for us to decide what is God's will, no? Unsa ang maayo para kanato. So, ingon ani ang ilang presensya. So whatever we do, wherever we are, when we are confronted with major decisions, when we are at the crossroads of our life, we can always ask the help of our guardian angels. No? At finally, nag-ingon ang atong kananaang balaan nga mga kasulatan nga ang mga anghel nga magbalantay usab padayon nga naghatod kanato sa mensahe sa atong makagagahom nga Dios. Kay messengers man kini sila, no? So diya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, ang Dios, ang atong makagagahom nga Dios nagpadala kanato tingali mga signs, no? Mga timaan, pagpahinumdum kanato, no? Kung unsa ang maayo, pagpahinumdum kanato sa pagpuyo sa mataro nga kinabuhi, o bisag unsa naman lamang nga mga timaan, aron ang atong hunahuna dili mahilayo ngadto sa atong makagagahom nga Dios. Diya sa atong gibasa karon nga ebanghelyo, ang atong Ginoo nasubo diya sa katawhan nga nagpuyo nining mga moderno kaniadto nga mga lugar sa Corazin, sa Bethsaida ug sa Capernaum. Nganuman tungod sa katig-a sa ilang kasing-kasing. Nga bisan sa loyo sa mga timaan, sa mga milagro nga gihatag sa atong Ginoo, wala lang gihapon sila
makumbinsi, nagpadayon nga gahi ang ilang kasing-kasing. Muna mga kaigsunan nga, the very fact that God does not give up on us, bisan kung makasasala kita, iyang gipadadaan, iyang gipadala ang iyang mga kaanghelesan, padayon nga nag-ubay, padayon nga naglakaw, uban kanato. Aron giyahan kita ngadto sa dalan, sa matarong nga kinabuhi. Sanglit mga kaigsunan, diya sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, di nato kalimtan, no? That we are not alone. We are never alone. Wala ta mag-inusara. Panahon nga ma-discourage ta tungod sa dagko nga mga problema, remember, you are not alone. You have God with us. You have God with you through your guardian angel. Palihog manindog. Ngadto sa Dios kansang himaya, milabaw sa himaya sa mga anghel, ibayaw nato ang atong kasing-kasing diya sa pag-ampo sa dakong pagsalig nga iyang dunggon ang nga pawanguron ang atong mga pangaliya ug muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami, nga pinaagi sa panalipod sa mga anghel, ang simbahan magpuyo diha sa kalinaw ug makalingkawas sa mga kaaway, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagpangita sa naong sa Dios nga sa walay hunong gisudong sa mga anghel, makadangat kita ni adtong adlaw diin atong maangkon ang tunhay nga kalipay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga